Hi guys, majang buntag ni jung tanan, si Junjun ning biyahe, dyan ning hapit. Nagati dari nga mo ang kuan sudanen. Kuan kuno ni. Nokos o kanang naay. Kasi nga daning isda nga kagagmay, kuanon kuno ni turtahon. Isa ni nga kuanan guys, lutoon. Ito ning lutoon. Nokos. Harina, sibuyas sa gahos, kaning nukos, kaning labas para baka adyo. Itong isda nga, may kayong isda ba? Portahon, dili siya bulinaw. Sana ka ng talamputi, may tawag na yung talamputi. Kanang himo ginamos nga kag may kayong isda ba? Kumban? Yan ani oh. Tama. Di? Ako na. Kamputi. Ano ba? Kamputi day. Yan di ba nga isda? Bulinaw lagi. Hindi man siguro ni bulinaw. Kamputi ikaw. Ikaw. Oh, tortahon. Yan ito na. Matag harina. Ha? Haman ana. Ana ba nga na isda nga kag may kadyong himong ginamos? Uy, Ginoo kalamian mana. Sige na. Kalamian. Kalamian. Oh. Nakalamian ni. Tortahon kuno na din kari adobohon. Lami kay ni siya. Nukos. Kaysa ning lutoon. Sa ning abanan guys, limpyuhan. Limpyuhan sa ning nukos. Asam pwede mo ipamutang imo ang mga pajama? Iwasin mo ang drawer? Wala. Kita na nimo. Para kag mga iring nga wa pa man nagsinamok. May malas minggoy ka wa nagsinamok asara. Ipang tugnaw pa siguro. Pa siguro ng naog. Ha? Kinsa? Mikloy? Mama na ijang sulod-sulod. Kapansin mo na. Presko pa kadyo kan guys, nukos oh. Taning ko ag tinai kay di gana junjulog na yata. Na mainit ka ma? O patira ang pandita ang Atong kwakar? Oo. Kaon na dito sa may. Magluto para bata. Sige na, okay lang. Ano lugar ang katlo dahil mo gabay? Basta sang isa ka kaya ang gibutang nga sa mga short nga di na marang. May pa. Bilang pinuglang pa ito. Nasuko gani junjun ako nang isa ka. Ato. Kay sabod-sabod ko no ang gibutang na sa mga short nga di na marang kaya ang gipangawas dito sa drawer. Oo. Ano lagi sa tulad ng bay? Grabe super. Ako lagi manglaba. Ayaw lagi. Ayaw. Ako ra. Bahala ka magkurog-kurog ka dito. Bahala makumpang ko.
Gerot-gerot mo gani ka dihag kuan, samot na dito maglaba ka dito. Kulang. Kami kayo na sila kuwaon daw ang bukas tanda. Minsan man ka nang isdang kagmay. Oo, mauna ko. Kami, bata kami nga basta Ganahan ka magtuwa ta. Alam ay, ba't hindi ka sila dito? Hindi kay magturta ang pod. Ano lang? Ito na ito pamilya. Magtuwa ganita gamay, ang nakay sabaw. Okay, nang gawin lang dyan. Ano na sabaw dyan? Butang ni anak dyan. Magkuha ko pamungay sa kasal. Ako ra magkuha. Sakleban sa ani, kasi munawag tos mingkoy, nakuha sa kong kamunggay. Gabay lang bulig yung mungay. Ay, ka na? Mukha sa kong kuhan dari guys, kamunggay. Kaya magsabaw dad tong isda nga kuhan, butangan ko noong kamunggay. Ara guys, kamunggay gamay, bojas, utangad. Gamay raman kaadyo kamunggay. Kamunggay rang ka-cute. Pero sakto ra ni. Kamunggay ra nang kagamay. Oh. Sakto na eh. Ako rin yung sana ba? Rusun sana ako dito kahit pata. Bago nang ligo si mother. Yung rusun ng kao. Magsabaw sa ta. Pero nakisihan. Lugay para ba ng sutaw, adobo. Ang bulinaw di po, lami mo po sa bulinaw. Butang Ay, amuli lang. Lindito siya. Ha? Lindito siya so kay tinais. Tungtangad. Ako din ako ikaw. Ako kapobre. Madyo na nang muda ka tagkapobre kay dagantay na ibawaan. Lagi. Pero pagkasakit akong papa, ako lagi taon. Tapos ako lagi taon. Ikaw ang kuan sa pagpa-hospital. Loto na gamang kuan guys, sinabaw. Kaunas mama ko na. Lamig man di ay ma. Bilang talagitika. Dino din nga ni sabon di ay. Oo. Saan na nakalabas pa? Lamig. Malitay nga ni nailabas kaya ito nga sa bawon. Ako na. Ano may mong kinabuhi sa una? Kaunas mama ko na. Thank you. Salamat. Noon na kung kaunin mo day. Una na kay saring lutuon. Sugmang ko kay nag-inam ko gatas. Nag-inom ka gaan. Tuon sa ninahag ning adobo para nagmatanggiyan. Mamahaw na sigiyan natug pa. Basta Sabado. Lugay na siya mo. Mata pasagdan lamang pud kay luoy. Busy dahan pangbuhat. Kung na naman ka. Ang adobo. Sa kuan? Sa Nocos. Ano ko sa ibalik dyan? Ito tayo ka naman sa una. Grabe sobra. Maka-imagine ko sa makapait sa una sobra. Ako kanindutan na karoon sa karoon. Kami di ay good may pami. Di araman may nangarang-arangan pag nalagko na pero sa may pami.
Pero ano na yung problema ng bugas? Kaya naman may ka umadyan, nagamong laman sudan. Ano mo yan? Kami kaya yun, maisra, saging. Sib ano ka ng kwarta, mura na yung mga kwan kay. Di ba dya, kada buwan mag-ani o gumay. Magaling. Diha pa ba dya buwan sa pamaani. Kami din, dya may pamiha. Isip magput ni. Abang sib ang puro rautan. Pero miming magutan. Kani ma, sabaw. Ha? Napa? Itong Hindi na po. karabi. Hindi na po. Hindi na po. Kumakin doon, Utang nakalimut. sa itong kwan guys, torta. Ha? Kakugit lang bitsin ma. Masyano nang ninta ka pobre kay kanagtas mga kapobrehon. Among tagaran ka na mo sa una dahil sabi. Sabi mo bulang po. Mamang pa na mo ugwa pa may ani. Ya, among ideya pula na may sablang may pagdungag, among kikiro na, among agkayungon. Isa? Kayungon. Kasi kayuhon. Kanan da ko nga kaliro, ang sarang-sarangan na mo na. Sa mga kanang kawayan, tapos among butang dahon nga butot-butlutan. Ang iyang kuan. Tapos butang na mo to dito, ano butangan sa katunay, among balanghoy butang na kalubi. Para na mong kamay gamay. Mara ba Maluto yung... na to siya sa kuan ra sa ako. Marabag ka ng bibingka. Ah. Mara to yung kanan-kanan. Oo, mura ka ng Ang tumi sa hunasan, mga hamig sigay, sa mga hamig kapkapok, minikag. Ano sa isudan? Parehas mo yung pagkawan. May tapos pobre. Grabe ka na daw yun. Mana, akong edad dahil nagbaho ko 3G pa. Kasi pa. Nagbaho na ko. Mapas ako sa batay sa kunanabaho. Katugong, yung trabaho ko dito na ko sa kong iyaan, pitugo ko ito sa kong iyaan. Sa pila na akong sildo day, tagpuan ka. Sa 150. Kaya pa man to sa una no? Kato 150 day, di ko pagkakaon kay tuara sa bugas o kuha sa kong papa. Sudan. Uy ah. Grabe lang yun. Aging mo gusto kong iyang luya, kung mo rin, wala naman kayo nabilang sa dilang mo. Kaya huwag ako sang kuha na may kanon sila si papa. Ay, kanon nila. Nabato si papa, kuhag mga isda. Mga inani, mga kuha na. Kung mga isuon mo nagsuroy, kaya akong trabaho mo. Nang, taligid ako pagkakumpang karong sa akin yung trabaho. Mo na. Mga pagpanaw. Kanaog daming ko diwa naman kay ko diha kay. Mo naman. Kanaog dabi kanaog. Dinatamiran mo skilid ah. Saktan ako taron. Kanaog ba? Kita na ng kamera ni Hanson. Miklo! I'm sorry, Miklo. Waka tawag kayo. Wanan. I'm sorry. Luto na day. Kapit na. Sunod na ng taron. Nga namang gajud na. Mga kinabuhis tao. Di man parehas tanan. Namang gajud pobre. Na pedato. Pero papilian ko, mas ganahan ko nga ninda ko nga kapobrehon. Kaya ganahan pag may bawaan. Anad na ka ba? Kaya kanang mga madato o mawada na sila ang pagkadato. Luoy man na sila kaya wala na sila may bawaan. Kaya nanagto man sila
Dato kita wala tay problemahan ko. Anad naman ta sa tuang kapobrehon. Majura pud lang ning dako tas kapobrehon. Kay anad ta. Kita mong problema ginsay wa. Anad ta tas kawadon. Manglaba pa ka ma? Ano ko na binik no? Ako ra lagi manglaba. Ano? Ako ra mabas ko na ako kung Turog. Yung lang itong ibabad na ako, no? babad ko na ito. Ino ko na na ito brafa mga ilok, mga pan. Ito ba? Hindi, makaduot makadali. Magbukat ako, makaduot makadali. Ikaw lang kabuk. Parang itong diha. Kaduot baka kadali, yung mga maniguwangan na ning bukusa. Hindi. Isa lang kabuk. Isa lang kabuk daw. Tangi kabaw gamay. Ganun yun. Ay, thank you. Dari ragsaboy butang. Thank you. Maka lamian baka. Makaduot na baka dana. Lamit mo mo. Ha? Lamit mo mo. Dudong bata pa. Kaya yung kaon nga niya. Ako lang dibuhon. Uy, Ito kukuha. ng junjunokos. Uy, kukuha ka. Sinaiyaw ka ng kuan. Ata. Ako, biya ka ng kaon na. Danan siya nukos. Munang na yung balik siyang nukos. Umalit na. Danan siya nukos. Uy, tika ng kaon ko lang yung bata na. Mga perte niya buluga. Kaya naman siya nagtutuloy na ako at tulog at tuwid. Ha? Tulog at tuwid, tutuloy na ako. Natulog ka to siya tutoy ni mo. Si Gina, upat ka tuwid, tunga. Agig nang gusto sa unag, sakay mi sa palagat tumis basak. Uy, kadalaga na, tutoy. Tago ko sa Gina sa umdaw, yagi tabon din na. Wow. Ugwa na, dutasa, dutas anak kay katuman ng ituon dito. Ugwa na, dutasa, asa na, duwa, tuton, tuton. Magkuhan ako guys, magtorta. Naluto na nagang adobong nukos. Torta na po. Narakuan guys, sabaw. Lamay man dahil siya. Karoon pa ko nga pwede dahil sabuni nga ni nga. Gagmay ka yung isda. Bitang kamunggay. Lamyas mama. Maho ko ron. Kasi si mama managpama. Isang adobo guys, diara. Hanggi, isabaw-sabawan. Para na isabaw ang mga iro, kagiring. Diyagang paboritong torta. Naluto na guys. Kaya na lang may nabilin na kabuot. Paborito ni Gian ni. Torta nga nga ning gagmay nga isda. Hi guys, naman ako pamahaw. Si Brownie o si Goody na nagkaon pa sila. Hanap po silang ipakaon. Nanudlay sa ako karon pa jud ko naka panudlay kay gani grabing bisiha. Hindi nagadyo din nato mauna ni nga ang pagsudlay-sudlay. Balag ngagkag ang buhok basta. Naka-asikaso di pamahaw. Kalay sa Ginoo man namig pamahaw, busog na pod. Salamat sa Ginoo sa tanang grasya matag adlaw. Ay gani aga kapi-kapi mo ko dari daga inom ko kuan gatas. Nandiyan gahapon di ay ningari di ay kanang pagumangka ni mama nga nurse. Siguro sige to si Jag subaybay sa mga ang vlog ba. Wala siguro siya nakaagwanta. Mato nga rin yung istorya sa maghapon. Kinanglan dyan ko niyo nila tambaw. Kay giari man sa ijang pagumangkon nga nurse nga na nagpudyo sa kuan
syudad ug ijang igsuon ning ari gahapon. Ja tuwa lagi nang laba. Nag-ko kay nang laba, di man magpa istorya gingnan nga basig mabughat ba ang laba-laba. Ay tuwa nang laba mag-ko kay basig maumod dihang kuan ba, labunon. Di man kasi magpatuo, magtuman man. Kaya maglaba lagi ko nun siya. Hindi man tanang ipalabada. Bawa nga nung laba-labo man. Magpalabada naman dyan na siya. Anong galaba-laba na siya. Gahapon rin siya nang gibabad. Ito gahapon rin siya nga manglaba. Siya nang gibabad. Ginaglain magpanahon gahapon. Muna karon ni siya ang gitiwas. Muna nga ako'y mananganginan nga ako'y magtiwas. Dito siya musuot. Mabala ka lagi ko. Basig maumod dihang likod ba. Basig maingon mo gahang gituklod. Oh, ginawa ko. Mag-aadyo ko guys. Diyan maumod dihang likod ba nga. Karakara na ba mulak. Simba ko. Ako di mag-dagi. Nana di magpa-tuot. Nang labay dyan siya. At nga liliyon guys. Tas likod. Nagsugod na ba siya ako. Pangusot ko naman pang magpatuot. So! Oy! Ano naman ang gi? Labok! Uy, nabuang ka ba? Ikaw pa'y mangilag o pagkaon, ikaw pa'y manglabok. Pang sugbaon dyan mo rin mga malaka mo. Turang mo ka. Turang mo kay samok mo. Samok ng dagko. Nalabukan ni Brown eh. Arang kaloy, nalabukan. Nailugan pagpagka. Labukan pa. Naon dismingkoy na nagatong-atong. Matong-atong magang lula mingkoy. Saan ito? Napilig na. Daghan na ma, daghan lagi may mong gilaban. Kali naman maglang ka. Mabughat gani ka kasabaan jud kang ate jud. May magkuag kusgat, di man. May nuni pero di na mag-exercise kanina exercise. Wad-wad sa inito. Masakit mo ang likod, masakit mo ang baligkawang, masakit mo ang tuhod. Isa? Di na maayo ang akong tuhod. Isang tanggal. Maayo ang putlon. Putlon, maayo na lang. Ginoo ko pagkajud nga di man gajud magpa-tuo. Tuwa gajud galaba. Kamu diha. Unsa man mo dihang duha?